Si Ana, usa ka anak nga diin nag-struggle siya sa iyahang kinabuhi, no? Tungod sa kalisod, mga kalisdanan, mga problema na iyang na-encounter sa iyang kinabuhi. And then usa ka adlaw ni Ana, nakarealize siya nga para makapahulay siya sa iyahang mga kasakit nga nasinati, mga unos kinabuhi, kinahanglan niyang magadangop sa Ginoo. So midangop siya sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. Ha? Nag-ampo siya, misulod siya sa iyahang lawak, ug nag-ampo siya sa Ginoo, nakikisurya siya sa Ginoo, matag gabi. No? Ginatagaan bisag unsa niya kabisi, unsa kakapoy iyang lawas niya ga hatag gyud sa panahon sa pag-ampo sa Ginoo kay para makapahulay siya sa tanan ng mga kasakit ngayang nasinati sa iyang kinabuhi. Meaning mugaan no ang iyang pagbati. Og niabot gyud ang adlaw, dili man diha ni gaan ang iyahang pagbati pero niabot yung adlaw nga diin wala na siya nibati o kabugat diya sa iyang kasing-kasing niya. Migaan ang iyang pagbati, migaan ang iyahang although naap may mga problema na may unos pero migaan ang iyahang mga nasinati na mga kabugaton o kasakit diya sa iyang kinabuhi because nag-ampo siya sa Ginoo. Karon na gabi ang atong mensahe magahisgot kita nining ginatawag prayer that transforms life. Ang pag-ampo nga makausab sa kinabuhi, makabag-o sa kinabuhi. First, repentance prayer. Nadili gayud malilong nga ni kanato, nakita makahimo og mga butang o mga buhat nga dili makapahimaya sa Ginoo. No? Bisan tuod moingon ta nga Kristohanon ta, mga anak ta sa Ginoo, but still makahimo ta og mga butang na dili makapalipay sa Ginoo. Unsa man na mga butang na dili makapalipay sa Ginoo, kini siya nagkinahanglan og kapasayloan. O kinahanglan nato ang kining ginatawag repentance. So ingon ang pulong sa Ginoo in 1 John 1:9, apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghimo sa tanan natong ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Now, importante kaayo na masabtan nato nga ang pag-ampo ug ang pagpangayo lamang og kapasayloan sa Ginoo mo'y maghatag kanato og cleansing. No, mo'y makapaputli kanato, mo'y makapalimpyo nga ni kanato. Kay kung walay confession, walay pagpasaylo nga may tabo. Og ang indication pod kung wala ka nagapangayo pasaylo sa Ginoo, siguro tungod sa imuha nga pride, nagtuo ka nga dili na kinahanglan pangayuan pa siya og pasaylo sa Ginoo. Or maybe ang imong unahuna dili man kaayo ni siya dako nga sala imong nahimo. Pero importante sa tua nga magamay o madako ang imo nga sala, kinahanglan mo dangop ka diha sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo o kini nga pag-ampo mao ang pag-confess sa imuhang mga sala diha sa Ginoo aron makaangkon ka og cleansing diha sa imong kaugalingon. No, especially kita na mga Kristohanon. Kung tinuod ka nga Kristohanon, makabantay ba gid ka kung nakasala ka sa Ginoo. O kanang imong sala sa Ginoo tungod kay Kristohanon ka maunay mo tulak kanimo para maghinulsol ka sa imong mga sala. Matud pa, ayaw tagui ang imong sala. Don't hide your sin. No? Ayaw tagui nga murabag wala kay sala. Pwede nimong matago siguro sa tao, pero ayaw gyud itago diha sa Ginoo. Kay dayag baya gyud sa Ginoo ang tanan natong gihimo. Bisag pag unsa ka sekreto ang atong gihimo, sa Ginoo makita na tanan. Wala gyud matago sa Ginoo. No, ayaw ka na itago sa Ginoo. Mahimo siguro na matago nimo na sa mata sa tao, pero sa Ginoo isulti gina sa Ginoo. Unsa man sa nga sala, dako man o gamay, ngilad ba o dili ngilad nga nahimo nimo atubangan sa Ginoo, ang importante nga ikaw miangkon diha atubangan sa Ginoo na ikaw nakasala batok kaniya. Because ano man, usa kini siya ka pagtimaan nga ikaw miangkon na ikaw nakasala sa Ginoo. That's why confess immediately. Ayaw langay-langaya. No? Kay ang conscience bitaw nato. Dili man na nimo pwede nga tagu-taguan. Kung ang imong conscience nimo kay nagsulti sa imo nga ikaw nakasala batok sa Ginoo, so you should confess immediately diha sa imong sala atubangan sa Ginoo. Ayaw itago because clean heart restores fellowship. Ang putli o limpyo nga kasing-kasing magapa restore sa imong fellowship diha sa Ginoo, because one of the reason nganong medyo layo ta sa Ginoo is because of sin. Tanawa si King Saul, no? Si King Saul kaniadto, ang Ginoo ginagpili sa Ginoo sa iyaha nga mahimong first king sa Israel, no? Di pangita gid ni si Saul kay usa man ni kaambungan na tao, dakong tao, ambungan, maalamon. Di pangita ni siya og ingnan nga dihugin ang tawhana kay siya ako ang unang himuon na king sa Israel. Nahimo man siyang king,
Pero nganong mibiya man ang Ginoo sa iya, na-lose ang fellowship sa Ginoo o sa tao o sa king. Ngano man? Because of his sin. Ang iyang sala, katong gisugo siya sa Ginoo nga girahon tong wa ko masayo mga Palestinian, basta kaaway sa Israel, girahon patyon ang tanang hari, tanan na mga babae, lalaki, bata, pati ilang mga kahayupan, patyon tanan. Ug ang ilang mga kaptangan dauban. Pero sa gihimo ni King Saul, iyahang gipangdakop tong 5 ka king o gidala dito sa iyang nason. Ug katong mga babae, ug katong mga uban ng mga hayop, katong mga mahalon na mga bulawan nga mga muebles, ipangdala niya sa iyang nason. Suko ang Ginoo. Kay anong wala man kamutuman sa kuha. So mo nga tung sukan adto may distansya na ang Ginoo sa iya. That's why bitaw nga ginasamok siya sa daotang espiritu. Mo to reason nga gipatawag nangita siya usa ka maayo nga manunugtog, no? Kay para muhupay, muhatag og kalinaw, mubiya ang daotang espiritu nga nagsamok sa iya. Mao bitaw nga nakit-an si David, ug si David nagtrabaho dito sa palasyo, ingon nga harp o sa pitawag anang play og harp, no? Kay para inigmatag tukar sa katong daotang espiritu, matag samok sa king, mag-play siya atong iyang harp niya para mawala or mubiya ang daotang espiritu nga nagsamok sa king. No? So wala ang iyang fellowship sa Ginoo tungod sa iyang sala. Mao na magamay o dako pwede kaayo kini nga hinungdan nganong distansya ta sa Ginoo. Mabitaw ang Ginoo bisag naa ka sa church, dilibot pasabot nga duol ka sa Ginoo. Pwede nga layo kay ka sa Ginoo bisag naa ka sa church. Ikaduha, prayer of faith. In Mark chapter 11 verse 24, ingon, tungod niini, ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayod. So bisan diha sa atoang mga prayer of supplication, kinahanglan nato ang pagtuo. Dili lang kay basta kay makaampo lang ka, enough na siya. Na usahay man gud ang atong na lang pud na una nga basta kay nakaampo sa Ginoo. Na, basta kay nakaampo sa Ginoo, okay na. Kay mo may gingon ang Bible, pray without ceasing. Ayaw hunong sa pag-ampo. O. Nya ang imo na lang pud una nga basta makaampo diha sa Ginoo bisan wala na ka nagatuo nga ihatag sa Ginoo sa imo ha. Usahay malinglahan ta nga basta mag-ampo lang ta sa Ginoo okay na siya. Pero kung ikaw seryoso sa imuhang gina-pray sa Ginoo, you should believe na kining imuhang gipangayo ihatag sa Ginoo sa imuha. Mabitaw gingon tuuhi nga madawat ninyo kini. Dili lang kay makaampo lang ka kun dili dapat tuuhan nimo because ingon pa faith activates prayer. Unsa ang pagtuo? Makapa-activate sa imuhang pag-ampo. Unsa man activate? Ha? Mag-function, no? Mag-function kay kung mag-deactivate bitaw ka sa Facebook, sa Messenger, di naman na sa pasabot ana wala ka function. Di na nagamit, wala gigamit. Oh. Inana ta kung mag-ampo sa Ginoo nga walay pagtuo. Mahimo lang gyapon useless kay deactivated man. Wala. Di gyapon. Murag kana ilang gingon bitaw nga imo pag-ampo taman lang dia sa ato. That's why kinahanglan nga ubanan nato og pagtuo ang atong gipangayo sa Ginoo. Tuuhi nga imong madawat, maangkon nimo bisa pag unsa ka dako basta kay tuuhan nimo nga imo nang maangkon. Dili man siguro right away, dili man siguro sunod bulan, sunod tuig, but time will come. Yan ang ihatag diha sa imo ha. Tungod kay mituo ka. Pray believing, not doubting. Ha? Pag-ampo nga adunay pagtuo og ayaw pagduha-duha because faith prayer receives answers. Mao nang ayaw katingala kon walay tubag sa imong mga pag-ampo. Kay basin diri ang problema, wala ka mutuo nga ihatag sa Ginoo ang imong gipangayo. Ikatulo, prayer of deliverance. Labi na ning mga nagtrabaho, labi na ning kanang ginahagit sa temptation, sa kinabuhi, kinahanglan aduna kay pag-ampo nga luwason ka, tabangan kay. In Acts 16:25-26 unsay giingon. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nag-ampo ug nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadina sa tanan binilanggo. So imagine nimo, tungod sa ilahang prayer, milinog. O gani, nag-pray sila, nag-awit pagit sila sa Ginoo. No? Mura ni sila og kanang nag-devotional diha sulod sa silda sa prisuhan. Si Silas ug si Paul nag-devotional sila, nag-awit and then nag-pray sila sa Ginoo. And then human nila himua milinog, no? Pero kita pag mulinog mahadlok man tanaw. Basig mahugno atong balay. Pero sa ilaha tubag sa Ginoo to sa pag-ampo nganong nilinog. Kaya sa diha nga milinog, naabli man ang pultahan. Oh. Pasukuranan sa bilangguan nga apli ang tanang pultahan. Kunya dili lang pultahan ang nga apli, pati ilang kadina sa tanang binilanggo.
Kaya ang ilaha man kong binilanggo dito gawas nga naa sila sulod anang rihas nga bakal, gawas nga naay gwardiya gatindog dia sa gawas, kinadinahan pikit na ilang mga kamot ug tiil siguro. So di gid sila basta-basta makabuhi, pero unsay gihimo sa Ginoo tungod lang sa pag-ampo ni Pablo ug ni Silas. Gilinog niya, naabli ang pultahan, niya nga tangtang ang mga kadina nga nastiil siguro o sa kamot. Grabe ang milagro na gihimo sa Ginoo tungod lang sa mga pag-ampo. So kita, wala po imposible nga kita luwason sa Ginoo sa atuang mga nasinati sa kinabuhi. Ilabi na, kining mga nakapagapos ka nato. Whatever nga nakapagapos sa imuha. Unsa mang buhat nga nakapagapos sa imuha nga maglisod ka og talikod, ubiya. Kay kanang mao na gid na imuhang kahuyang. Diha ka weak yun. Bisa kung sao nimo, di gid ka makatalikod, di gid ka makabiya. Pero mga igsoon ko diya sa Ginoo. Kung mag-ampo ka lang nga luwason ka, wala gyud imposible nga i-break niya ang naggapos nimo. Bungkagon niya na. Can you imagine ang kadina? Linog lang. Unsa nga klase ka nga linog? Kay kung kusog putuan, nahugmak na to, patay gyapon sila. Pero nga anong inato na ito bo? Milinog lang, tanggal na, nangaabli ang pultahan. Siguro, lingkod. Naabli ang pultahan, natanggal ang mga kandado, natanggal ang mga kadina sa tiil. Di ba? Tungod lang sa linog. So, prayer breaks bondage. Kung ano sa mga nakaulipon nimo, nakagapos nimo, yan po na sa Ginoo. Pray in spiritual battles. Kita lang mga Kristohanon, aduna bagyo duha ka panag-away dinhi kanato. Spiritual battles o kini ginatawag nato kalibutanong pagpakig-away. Spiritual battles between spiritual life nimo and sa imuhang physical nga lawas. Kay naaman ta, spiritual na tao ta, pero naata sa physical nga lawas, which is nagafight kining duha, nagapakiglantugi kining duha, nagadinumugay kining duha ang atong spiritual nga bahin sa atong kinabuhi o kining atong physical nga lawas nato. Mao na kinahanglan nga magmainang puon kita kay atong kaaway ginahagit ang atong spiritual life nato. So doon na spiritual battles. So kinahanglan mag-ampo ta nga kita luwason gikan sa espirituhanong pagpakig-away sama sa mga nagkanlain na mga temptation, lain na mga kahuyang nato. Because prayer brings freedom. Ang pag-ampo maghatag ka nato og kagawasan. And lastly, thanksgiving prayer. Kung mingon pag thanksgiving prayer, mao ni pasabot nga dili lang ka mag-ampo sa Ginoo kay doon na kay gikinahanglan. But nag-ampo ka sa Ginoo tungod kay naa kay di pasalamatan diha sa Ginoo. No, usahay ang atong mentalidad ba ya atong una-una mag-pray ko sa Ginoo kay nakoy pangayoon sa Ginoo. Mao gid ni ang kasagaran gyud na siguro hunahuna sa tao nga ang pag-ampo maulang gyud ang pagpangayo sa Ginoo. Pero nahikalimot ka nga ang pag-ampo usa-usab kapag paagi sa pagpasalamat sa Ginoo. Colossians chapter 4 verse 2. Padayon kamo sa pag-ampo o pag mabinantayon uban ang pagpasalamat sa Dios. Ano nag-iingon man dira ang pagbinantayon? Kay usahay sige ra tag-ampo pero wala ta maka-appreciate sa tubag sa Ginoo sa atong pag-ampo. Manang wala ta gapasalamat. Kung nag-pray ka sa Ginoo, especially na ay pagtuo, nituo kang gihatag sa Ginoo, of course, ayaw kalimot sa pagpasalamat. Magbantay ka. Kay ang mahitabo, pag ungrateful ka, kung saan paghatag sa Ginoo sa imo, di man kang pasalamaton. Tayo, kanang silingan nimo. Nangayo sa imo o kamunggay. Nya, pag humay niya, bali-bali sa nga, lakaw, wa man lang mingon nga salamat. Siguro magyaw-yaw ka, matay, wa man lang kapasalamat, bali-bali, pag yun. So, sunod, murag mawad ang kagana, di na siguro natututagaan, di man kabalo magpasalamat. Di ba? Ato ganing mga anak, tudluan nato, nga kung tagaan nato, kung sa may isulti, di ba? Kung tagaan sa laing tao, kung sa may isulti, the same po na diya sa Ginoo. Kung natay pangayoon sa Ginoo, automatic na diya, na dapat aduna pud kay pagpasalamat sa Ginoo. No? Gratitude and strengthens faith. Ang pagkapasalamaton makapalig-on sa pagtuo. So, ano mapalig-on? Tungod kay usa ka na ka-indication, mamituo ka nga adunay Ginoo. Kay gi-provide niya ang imong gikinahanglan. Nga diin mo imuhang pasalamatan sa Ginoo. No? Thank God in every season. Kung mingon tag pasalamati ang Ginoo sa matag season, matag higayon. Pasabot ani whether hayahay ka, daghang panalangin, whether maayo mong lawas, apil na diri akon. Walay panalangin, pitos, pait, nay sakit, pasalamat gyapon ka sa Ginoo kay every season man, no? Sa matag higayon. No, mabitaw gingon diri nga pray in every circumstances. Wala may gingon dira nga circumstances katong daghang panalangin dito lang ka magpasalamat sa Ginoo. But pray in every and thank God in every season. And because thankful prayer build strong spirit. Pag naa kay strong spirit, lamay ang ambience sa imong pagkakristohanon. Kaya nga naman, mas papasalamaton nga klase ka nga tao. No? Kay
Ha? Kay, ano man, pray man ka sa Ginoo about pagpasalamat. Nagapasalamat man ka sa Ginoo. Manang, sa laing tao po, gamay lang nga nahimo sa imo ha, mas pasalamaton kay ka. Because you have a strong spirit. So, muna, ato mensahe karong gabi nga nag-iskot may tungod sa prayer that transforms life.